Bito ako sa Diyos na mangan, makagahong sa tanan. Mabubuhan sa langit sa iyong tanan. Bito ako sa napupunta sa Jesu Cristo ginunan. May malakong sa Kanak ni Santa Maria Virgen, disakit sa suko ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus sa batay ang gitugon. Sa ikatulugan na namathaw. Kasalaki at nangaliklot sa gikan dito mabalik siya aron sa pagkukong sa mga kuyog sa mga pinatay. Dito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan mo na sa langit sa tayo kalikuhanan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, inisayuta mainod sa langit. Ang kanamo sa matagad dawa, kanamo aron dawa, ipaselo kami sa among mga sala. Ay manamatay sa kami sa sala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Pero sa kami sa dagal sa kasambo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Ulahan ka sa mga bayang tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria, ayan sa Diyos, ilang po na kami nakasala, at karoon sa oras sa among kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Ulahan ka sa mga bayang tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria, ayan sa Diyos, ilang po na kami nakasala, at karoon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Ulahan ka sa mga bayang tanan, ulahan ang bunga